Kini ang balita sa imong inahan sa para sa October 21, 2025. Ang mga grupo sa negosyo magbabalaod og media nagpabilin nga walay hunong sa pagduso sa transparency, pagbawi sa asset ug mga reforma. Gibutyag sa mga senador ang ilang mga salon ug ang tulubagon maoy naghari sa nasudnong panagsultihanay. Ang kapakyasan ug paglaom alang sa malungtarong mga reforma giputol pinaagi sa mga editorial, ulohan ug mga lawak sa komite. Ang presyo sa gasolina mosaka samtang ang diesel mausos, nga nakadugang sa kabalaka sa mga pasahero ug negosyo. Ang mga analista sa merkado ug mga kompanya sa lana naglatid sa mga hinungdan ug nagtagna sa dugang nga mga epekto alang sa mga Pilipino nga mahuna-hunaon sa badyet. Ang mga panawagan alang sa institusyonal nga reforma milanog sa sulod sa DPWH ug GSIS samtang nagpadayon ang internal nga tensyon ug pag-audit sa proyekto. Ang panginahanglan alang sa transparent nga pagdumala sa asset ug pagsalig sa publiko gipasiugda sa daghang mga gigikanan sa negosyo ug politika. Ang piso sa Pilipinas mihumok samtang ang pinakaulahi nga balanse sa mga bayad sa surplus mikunhod nga nagpatingog sa alarma sa mga lokal ug global nga tigpamuhunan. Gipasidan-an sa mga ekonomista ang peligro sa salapi ug giawhag ang mga magbubuhat sa palisiya nga ipataas ang posisyon sa gawas. Ang mga sindikato, opisyal ug negosyante sa China nag-atubang sa pagsusi sa bag-ong mga alegasyon sa pagpayuhot sa agrikultura. Ang gipakusog nga mga investigasyon naghulga sa seguridad sa pagkaon, inflation sa gasolina, ug nagpukaw sa mga pagdungog ug editorial sa Senado. Yan ang balitang inamo para sa October 21, 2025. Follow us to get your daily news update.